Hello, hello. So, nahuman na nami og ihaw ni mama sa amo ang manok. Wala na nang magipakita kay Besig Bachurvat ni kuan ni YT kay you know na si YT baya kay kuan kaayo kana bitang conservative biya siya kaayo like maski daghan kayo gakalat ya nga mga churva. Pero sige lang wala na lang namo gipakita ang pag-google na mo sa liog sa manok kay murag luoy in taon pud kaayo. Init-init pa in taon ang lawas sa manok ba? Luoy. Gasugod na mi og init og tubig para sa among ilapwa sa manok kay para dali ra bitaw kayo mapanit makuha ang iyang kanang balahibo. So dira manok natulog na yung tawon ng manok kasi luoy siya kayo para lang siyang natutulog. No, nagkadugo pa yung tawon oh. So ako siyang hugasan, ako siyang gihugasan, di ay ako siyang gihugasan kaya nagkadugo. Yeah, ready naman ang among initubig, so gilapuan na siya ni Inay ni mama, kamuta ni mama, si mama ang naglapwa, pero kaming duha ang magtabang og kanang panit sa balahibo sa manok, pero murag ako gyud ang nangusog, ako siya gina ako na lang, anyway, ikaw man ni Google sa liog sa among amahan, charot bitaw, sa liog sa manok, dili sin tawon sa liog sa among amahan, tiaw pa po din tawon og liog sa amahan ang amo ang gigulgol, manok, as in, pero lami siyang manuka, kay kanang humok, kuan pa manggod siya, murag bata pang gihatag ni Forex na manok, pero, ang manok is, 1 kilo siya pero feeling nako murag gibahugan ning taman-taman ni Forex if you're listening right now murag imong gibahugan ning taman-taman kay perting busuga pa niya ganiha unya murag wala na po siya gilaming kay anyway murag hinlo man pud tong sa SLP bitaw kadto inyong manukan so wala na siya gilaming there's no need na ilaming kay hinlo man pud siya basta hinlo siya kay ako may gaandam ako pud ang nagluto ako naghugas etc. Chareng. So, nakahubo na gina atong chicken, wala na siya balahibo, wala na siya dress chicken, charing. So, ako siyang gitimplahan, ako siyang gibutangan og dahon sa kanang limonsito. No, dili siya limonsito, marag buungon, dahon sa buungon na din natay. Syempre, suka, natay tuyo, natay kanang mga, unsa pa diyan nga mga powder, churva powder, dili siya powder nga pulbos ha, powder rice na mga garlic, mga paprika, pepper, unsa pa diha kanang mga pamintang durog, mga lalaking durog na sa gym, per may muna sila mga paminta, di ba? Charing. So, perting lang ni agad as in, ang ako ang mga gipang timpla, marang makaingon juga, marang di ka makatug og isang tuig, charing. Agoy pag sure diha ni hilam na makadiha sa manok hinlo ba na imong mga kamot diha charot bitaw so make sure before ka mo hilam sa manok or before nimo sadya kada bitong ihilot i-massage para masagol ang kaniyang mga timpla dapat panghunaw ka so nang hunaw ko running water siya dili siya kanang pudo nga water so running water gikan sa gripo so hilong ako mga kamot before ko nihilam ang mga chicken okay pero ang palibot sa among kusina sa among abuhan sa among dirty kitchen murag bulingon gyud tanawa ang lamisa na mga papel mga papeles o nasa kilid ani katong plangganang ibutangan sa mga churva, murag bulingon pud gamay sige lang gud basta kay hinlo akong kamot and then hinlo ako ang gitimplahan kaning si tawagan ni Pyrex pa na siya di ko sure Pyrex pa si brand ana sa kay hinlo na siya no nang hunaw ko. Ay no, na-apil din ako ang mga chicken feet. Ang chicken feet, ang tiil sa manok ug marinate, pero wala na ako siya gi-apil og sugba. Ako siyang gilain. Actually, ako siyang gilabay, pero wala na ako siya gi-apil og sugba. Kasi namuk lang na siya.
So syempre ang naghaling, ang nagsugba or yang nagsugba lagi sakto ang akong amahan dili na ako kay dili ko ganahan kamo ko magkuan, kamo ko maghaling pero ang akong amahan may ganahan maghaling. So siya na lang kay para dili bitaw magsapot-sapot kay basta imo ra ba na siyang kanang samok-samokon kay magitok-kitok ta mo ni mga kahoy nga mga hinakot as in kasi namo ko mga sa among nataran dagko ra ba mga kahoy mga bugat mga baw lapas na og baw lang og abot man napo siguro mga ingana siguro daghan sa mo na sa gidang nga mga dagko nga mga kahoy. Hello everyone, so welcome back to my channel. This is Charles M. So karon gihatdan ko ni Forex the Great og buhi na manok. Ako to siyang gipalit 220 per kilo. So 1 kilo naman siya eksakto. So ako siyang gibaran og 220. So amo siyang gisuba and then ako ang kami sa akong mama ang nag-google sa liog sa manok and then kami pud ang nagkuha sa balhibo sa manok and then mao na ni siya. Mao na ni siya. So, let's eat. Kikiri ako. Ano pa siya, no? Ako siyang gitungtong og itong sauce kay kamuti. Ako na bagtimpla. Yummy on Forex the Great. Bata pa magkumano ka, no? Gahit, right? Iya. Kumukon. Thanks, Forex the Great. Dili na siya kuan pure Bisaya, no? Mixed breed. Mura niyan. Pakadagan sila manok ito. Basta sila nga kuan mas state. Wisconsin. State ng Wisconsin. Pagkukuha man. Mami, uy. Manok pa. Manok. Okay, wala na natulat manong. Kamot ni ate. Kung na siya naulit. Sige na bilutog, are? So napunta diri at salada at sal ni no? At sal na papaya.
Anak ko sa sida itong bukli itong Hagda Rock Resort. sibok-sibok. Sige ba itong are? Yung Forex the Great, wag kailangan akong amahan mo Forex the Great. Sige naman mong kita are. Mas. Salamat Forex the Great. Ano yung mga salad? Saan mo nag-order ma? Oo, ingay tumulong. Tugali Korea no? Sabihan kayo, pagpila ni at salida ha? At salida, tagwan. 150 na siya nga at salida lamian. Lamian. Tagaligriya, ang Tagalubok at Tagaligriya ang nagbaligyan eh. Ano sama? Bigat. Kuam. Kanang lemon or buongon? Ano sila? Kanang gagmay anak. Mga pamut ako. Buongon na. Limon. Wait, tinugay. Patang may bigat. Diba? Lamian, kinalamianan. Yung bawi og kaon kay gahapon. Puros binignit or labig. Tabirak. Ating sinusigin mo. Pamahaw pa ng hapon. Binignit. Craving satisfied. Ano pa siya adobo manok?
Kasi nga na yung color ka na amay. Sawite, dili kayo makadaot ng sawite. Ano? Kainin mo yan. Tingnan, gamianan. 1 kilo siya maunya, napadyo balhibo, nakuwag balhibo. Gamay na lang din siya. Pero as in, the best. Ako nagudang nagtimpla, basta ako ang magtimpla na kinalamian siya. Perfect. Perfect, dili pag perfect, pero gusto lang yan. Napapalit ko ay. Ha? Ano ka pila? Asa? Ano pin? Ang kumain? Martes nang sa galing kay ani man. Apa? Okay. Nang dibuat di ano? Nang dibuat di ano? Magkano ka ano? Aligaya o sa? Aligaya o bisago na lang sa bayan. Thank you again so much to my Waiki friends. Daghang salamat SYP, DXN, and some blessings. Daghang salamat. Buyers. Charles M here.